Yay, yay, yay! Maayong gabi, day bay padlong leta sa Karanso Beach Resort para sa atong Christmas party sa housekeeping. Og mao ni ang hulagway sa Karanso Beach Resort. Dili kay dako, pero okay na kaayo sa mga party-party nga ayong himuon mag-celebrate. Daghan ang cottages, tapin sa baybay, daghan ang suga, daghang Christmas light nga maoy naghatag og kayag sa atong palibot. Og to di ay sa samtang nagpaabot ta sa atong main event na game sa ta yung duwa nga balloon relay og duha ni siya ka grupo, group A o group B. Og kusog kayo ang paspas ang ilang relay sa group A og aligre kaayo kay naggiukdanay kung kinsay mo daog nindula og ang group A kusog